Okay, so karon ang madawat sa mga teachers ang ilang mid-year. So interview tag mga teachers kung kumusta unsa ilahang bonus, kumusta ilang bonus. Kumusta mo bonus, ma'am? Nagyapon. Napay sobra, ma'am. Napagyapon. New na lang atong bonus. Ang gyapon atong life. I-renew ang bonus. So napa kay sobra. Murag napagamay. Awa kong bonus. Pakayaw. Napay sobra. Sobra tanan. Pwede man mo na ko panabitan. Kumusta ang bonus, ma'am? Okay. Nay sobra. Kay gamay. Mid-year. Naaon ta pero mahurot ra ni dayon gid. Ang mid-year bonus, ma'am. Wa pa na ko ma-feel sir kay wa pa ko kakubra. Oh, tadkaod gamay. Pero napay sobra. Aw kaloy sa Ginoo na apa. Ang bonus, ma'am. Nato Jeffrey. Mahihap na lang Nay sobra. Naapod kaloy sa Ginoo yung taon. Kumusta ang bonus, ma'am? Kumplito ko ang bonus. Wow, haya. Haya, sobra. Napay, kompleto niya. Napag inisweldo karong semana, ano? Kumplito ko Grabe. Mga ko na 5,000. Magasurot. Wala na ko'y sobra kaya ko ang bonus gibaligyan na nako pag December pa lang. So, ang resulta ni karon semana ibaligyan nako ang year end. So, ano ko yung madawat sa ako mid-year? Kay na may mga lending institution na madawat og piyan sa imuhang mid-year bonus. So kung mangutana mo mid-year bonus, palipayon kay ko kay nakadawat ko sa mid-year bonus, no? Pero maguol. Kay ugma, wala na sad siya. Kaya siya so. Pero na kay sobra karon sir. Napay gamay. Ang ugma Napay gamay gihapon. nagya. Ako yun, mahurot yun siya mga May 20. Ikaw po niya mo, dawat na po sa sweldo. Salamat kay DepEd, ha? Salamat kay itong gobyerno. Sayo. Nga sa'yo, gid gihatag. No? Pag mata pa ganun sa buntag mo, nisugat na ako nga balita. So, nindot kayo, inspired ko pagtodlo. Tinawag pa ang pirmihon ni sa DepEd.